Mga motorista nakadawat og rosas gikan sa kapulisan sa Sarangani Province. Samtang sa General Santos City, bibo nga gisaulog sa mga empleyado sa LGU ang Valentine's Day pinaagi sa managlahing aktibidad. Ano ang report ni Abby Caballero? Sayo pa lang sa buntag atol sa Valentine's Day, naka-standby na sa Barangay Maribulan Checkpoint sa Alabel, Sarangani ang mga personahe sa Sarangani Police Provincial Office. Apan, dili lang aron magbantay, kundili kalipay sab ang ilang hatod tungod ng hatag sila og rosas sa mga nagaagi. Lakip sa nahatagan ang usa ka babayeng PDL dihang miagi ang sakyanan sa BJMP. Samtang nagapanghatag sila og bulak, live sab nga nang harana ang usa ka pulis. Para po makita sa atong mga motorist nga dili lang lisensya mo gipangita, instead mo greet po nilang Happy Valentine's Day sa mga moagi diri sa atong checkpoints. Nalipay po ta kay nakangiti man sila. Samtang sa General Santos City, gidagsa na sa mga tao ang mga flower shop. Gani sayo pa lang sa buntag, daghan na ang nahalin sa mga baligya. Samtang dunay pagimik ang lokal nga kagamhanan sa General Santos City. Happy Valentine's Day mga kapuso! Ingon ani ang pagselebrar sa mga personay sa Jensen LGU sa Valentine's Day. Sa atong makitaan karon, dunay bazaar dinhi, dunay baligyang mga sinina o guban pang mga pangregalo og dito nga part dunay sab live nga gapangharana. Og syempre mapansin man gyud nato karon no nga ang suot sa mga empleyado naka-color coding sila, haom ang kulay sa sanina nga ilang suot sa kung unsa ang ilang relationship status. So karon atong makahinabi ang atong usa sa mga kapuso nga naka-color red karon. Hello sir, maayong buntag. Ay sir, nganong naka-color red man ka karon? Naka-color red ko kay siyempre in love ta. In love ko sa akong wife. So mo nang makita yun nato nga love nato atong mga loved ones. So mo na siya ba. So unsa na ba kakadugay nga married sir? 12 years na po. So every day, every second, every minute, love na ako akong asawa. Ginapakita na ko sa iya nga love yun ako siya. Samtang gilinyahan sab sa mga empleyado ang libreng health services nga programa sa Occupational Safety and Health Committee sa Department of Labor and Employment Condole. Sama na lang sa eye check-up, dental, flu vaccine, pneumonia vaccine ug uban pa. We have to boast the health of our employees as well. Oo, kasi sinasabi nga nila na better health, good work, it is also a better politics. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.